dito Amerika. Makasisirap. Ha? Tumawag ako. O, si kama nagsurak ka. Kikikikikik. Tut. Kirikikik. Tut. Sagutin mo na, lupa Nasagot ako. ka. Pagkabasulak pa yung akwa. China punta silpon mo. O, apay yan. Tawag ka. Yan mo. Ay, isip pa mata kamera. Ni apay data na silang dita. Balayo data manel. Haan, basta ikwa mata. Ada na pintas. Ada na mati nga magpasama kay bakak kinyang. Ng alegor de pusipus ko. Nahay! Naabaw ko na ano na pura nga santo ninyo si Kamagaya. Apay yan. Yung bagak. Ay, naingay. Pag-awit ka. Apay ta pagawitin na ka. Babakasyonak pala dito Amerika. Nasukalan ni Papa. Oh. Ni kwarto na. Apay yan. Natigok. Natiko. Natayaw. Anya yung patay na. Na-stroke. Oh, lastog. Animik ni Papa. Dati Disimbre, anak nga anak ti Bumbunyag kas kada kakasar. Oh. Sili mo nga sili. Sili nga. Silipin. Oh. Mayamang ka ba? Kisurupot pala ni Papa. Oh, take out, itabtaba nga sinamaid. Oh. Sili nga sili ka raw, silipin nga silipin, itabtaba. Oh, isa ting patay na. Patay na. Alingar tagawi na dita. Balawang. Nabangsidon ni Papa, talungal daw na di kwartaw. Ipapur mo ka no di bagbagina. Ay, ipakrimit ko. Alingar Wala na dyan, krimit. Agi pa itak ti 30 mil pagpakrimit mo isen ko tataji kwartan. Sige, Sige garod. Ipakrimit mo ah. Wow. O ale gawit ako. pagsabatan mo niya ka. O si kamano sa bata na jiting nga bye bye. Ale datuyak kon balawang. Dati mo ni Papa, nakajar. Nyamot to nang idiswam tatalungon ni Papa ay jar ni Papa. Kaya basta tatan ah. Monoblock. Wo, hala, mital. Mital. Datuyak kon balawang. Yang itata mo. Iban me. Inayagan mo tangi sira, madadaan. O ako na madadal di kumatang kami mambaron mayamang garo. Guyod-guyod na ti maleta. Kasano kadakol nga balita mo? Nakita mo? Haa. Kung kuna lang. Ako, uray ka! Natayan ka na karuta, nagka-artista ka pa ilang, awan mo luwa, magsangsangit ka! Oh, abay artista di jay. Kinukasta ti sangit ti mayaman aputen na mga nagsalo yubutag na winumatin na ti katay na nga makita ti makilamlamay. Kasjay nga sangit ti mayaman sosyal. Abay nga itagot utoy matati jar ni Papa. Naina! Agar aruyo man. Naina mo rin padalang! 30 mil. Amok ka din nga ti pagpakrimit na ta, 60,000! Oh, Lo 60,000 ko matintad mo kanya, tustad di amang mau! 30 mil mo lang intad mo di hapkaw niya! dahil narakit mo na to sino ni Papa. Nagalas ka nga binukal ka talaga. Di ka pala inutang di 30 mil. Inarabit mo nga to sino ni Mama ni Ama. Milyonaryo kayo! Apay kami nagkagamitan mo kanya, awan tiwalang kanya gamay! Rupa pa ilang awanon. Ay, kas gatik sakit ti mayaman! Buwan kasi di sangit ti mayaman aputin na kasagsa sa idduklaag. Ay, kas... Kasla kurang ti inom kasjay. sige, kapag ka magi Singapore data. Singapore. Yan. Ay agabay ti Singapore kun Amerika. Kung makita mo pag-ibapa, tanganong lang, isaw. Ang alay di tuya. Ay kasagaan ti Singapore da Palmira da. Handa mo, tungang. Tumawag ka, Mal. Oh sige si kama nagsurak ka. Kiriring! Hello. Kiriring! Hello. Magriring pa ilan! Ayan. Kiriring! Hila pa yung manet at tumanawag ka. Ay, naingi, nagawid kan! Di pa nalnalbas si kontratak dito yung Singapore. Pag-awawidin na ko. Ay, nalatayo ni tatay mo! Nay, apay niyang patay na. Nakaganti ko daw! Na? Nakagalak kuton na tayang. Pasano data nga kuton sa Rimulyaw? Napanyital-talo ni Amang Mau! Oh. Uwan ko lang! Uwan. Uwan, data nga kuton! Magkasabat ti ulog! Oh. Data nga ulog, dinilpato na di kuton! Data nga kita na isapit, yung tiramrami, data nga kuton, kingingiwa na! Data nga kuton, kinagat na, di ramay, titangan ni tatang Mau! Ay, natawid nga basol. Aling nga tagawid na dito balawang. Mag-isang pagka-chocolate! Wait. Sabaw! Wait, sige, gawid ako. Aguro ka, sarado na ka di ti panike! Wait. Awan tricycle! Kanya pagsaba mo. Kuliglig! Na? Bahala ka tuplite! Datawid, itugaw ti kuligleg. Wow! Nyamot tong. May sa tugaw ti kuligleg. Apay barbaro ti kuligleg ti balawang. Wow, O, sige ka raw. Gaputan niya amot-amot pandar ti kuligleg.
Nakangisik ka mo, sige, yung pampilt kung makinita. Ngaina. Ang panang. Paano? Alay, dribo ko na, kay ko makita ni tatay ko. Ako rin ka man eh, si chocolate na lupit-lupit daw. May gamit ang iyayaw ka pala chocolate. Ay, pay pawid mo, tungang. Ako rin katapat ni expert nga laks. Abi ka iyayaw ka pala Lax. O kamo matindi na mga Ilocano. Uri na ang kargana nga karton ti sabon kung kulkit kay kapil tapay lang para turday displida. Ay kasjay. Uy, dagtuyak kong palawang. Lagi tilungon ni amang mo. Tata. Atoy, kamatag bantay ah. Wag, bantaya mo ta. Bumaba ako yung ti tricycle. Umunog ako yung... Kuliglig. Ay, kuliglig. Umunog ako yung ti alad mi. Nya tatangay. Yung alad mi karong. Ay, natatay. Ay, natatay ko. Ay, natatay ko. Nagbangsin ang tao. Taksi dati mo ka po Singapore. Ay, natatay ko. Ata ako. Ata ako napalak sa balik ang tao. At nawaitad ko lang tikit daw yung tatay ko. Ay, natatay ko. Di ka lang nadandabag-bagim. Umaka ka din natatay ko. Ay, nadanong. Ay na! Buray ka ka magpatay pala ni amang mo. Matay ka pala! Natatay! Nalagtayaan mo dati lungon mo ang tatay ko. Ay, nakwadrada! Ang kadangan tilungon mo tatay ko. Awampay tiruangan na daytoy ka. Mapimusay. Ay, laman eh! Ni amang mo, tinataya nga siya! Pagkapasulak pa ikaw kang kanagang kayo na amang ko, tatay ko. Ngaina! Biro ka pa ti ruangan ti lumulan! Kadamaruang ang tilungaw, tapos tupay tawa na. Napaalog ni amang mo! Abay, napurang eight. Napurang kuti ka kuti! Aya. Aguri ka! Ang supli ka di Singapura! Pasupli ka mga pasupli ta Singapore, sapay salary deduction. Naipupunan ni amang mo! Gusto niya dungaw mo! Dori ka ay, purtidisak pa yung mata ni tatay ko. Ano? Alay, pagkain Singapura! Dagtuyak Singapore, nagkarkaraida. Pagkarait ka! Wen, patras nga karaid. Tumawa ka man O, si Kama nagsurat ka. Kiriririk! Hello! Ingay! O, apay yamanay. Ay nakawit ka malang! Apay yamanon. Latay man ni apong mula kayan! Nya? Nya ko nam. Latay man ni apong mga lakayan! Ay, nagpisti ti pulikong. Apay nga yung patay na. Natudaw! Natudok tay. Ay, ang mga permit tammi ni amang mga lakay! Nagkabawan na nga tammi sula, nagtubaw, nalsok niya marukong na, nag-suicide! Suicide, aligor tagawit ang tabalawang. Guri ka! Awan magsamakit ka!Ag-commute ako. Nagkarayam ka! Nya nga gagapo, na ipurtidisto ni amang ko, nya pinakadalaw. Oh, daka! Dagtamot syempre, sa balyan nyo man pangikabilan lungon ni Papa ko. Una, madijay, mahalas sige, may kabilak kiti ko muna. Alay. Alam na kami ka pampamilyayo, si kamay katlong taon. Datoy na, datoy. Apay bimbasi mo, tatalungon ni amang ko. Natapay ng utak mo niya po nila riyata ka! Ay na, ama. Black. Napay nga, napay nga tayo paparutog mo ng ruangan! Natumba di alad me. Na, amang ko. Ay, di ka lang inalalad at tamakbakay. Ay na, amang ko. Ay na, mablagarudan. Ay na, amang ko. Danong. Ay na, amang ko. Amang ko. Ay na, pasado di kinabatit tilungon na ni Babak Ayra. Pati mamukin niya mo na. Ay na, isal-salatan da di timid mo ngay amang. Taplat ba tatulungon mo. Ay na, kurnos lagaruda. Hindi doon kakaray kay mo na amang masapar mo pa ilang daguay pa. Amang ko. Ay na, amang ka. Dapat Christmas light na datulungon mo. Ay na, amang. Ay na, Manila. Ay na, Manila. Han! Kaya, Animal ka! Ni amang mo nga lakay, tinatay hanga siya kulak na! Pagkabasulak pa ko ni amang ko, senior ni tatay ko, junior, tagkang kanaganda. Ay, namaat ka talaga. Sa paibaga na tayo lagar ni amang mo, nag-wifi lang tayo suya. Baka daman tinatalungunit pa ba? Naapay, ay ni amang ko. Nga dapay kang danda kakulay na niya dahil Christmas light. Kung ka, baliwan na tinatayan. Hindi ka baliwan. Ang ani amang mo, Yung gunam nakabali ay aso yaw, tinatay. Oy, nangagaga po pati aso, patong awam. Kanabiyang mati asaw. Di aso yung karkarupang pay. Taro
Manong taon nan. 38. Ah, che! Lastog ka! Gurka. 21 lang. Hanggang na tayo di asuyo tikwa. Ti sakit, natural death. Sinamalda di asuyo, tagitagal pampers. Nyamot taon. Dungawa. Tatagal alang ang lang. Ay na, sinamalda mo tan dati pangganakan nga aso. Tama, pangganakan niya, ukul-ukulan niya aso na yun, pangganakan. Bakla ka raw! Ay na, dinakdamal ka na di aso, may kakitaktakal di pampers ka no. Ay, krinanyulan damuta, tay aso ba eh. Naurin magmamamti ka, tagot-gut mo akas ka, nagitang tagal, tinamagaan nga tabel. Ay naman eh, ay na. Apay, nagkaro ka talaga. Apaya, Apay, nga isilpong pa, doon nagmamantik ang gud-gud mo, kung nakitang tanggal tinamagaan nga tapal ko lang, isilpong pa inagang ka. kami nga tingwan mi ko, manil tinagan na. Ay, at dati tingmuin yung ang manilagan na. Di manok. May, nakakagapa pati manok mo. Kung, di manok ka raw. Sangitan na tanga manok. Napadalisan. Apaya tao na patalisan. Napadalisan ti pisong. Ay, nawanan dati manok min ang pangganakan na. Ay, naurin no ayam di amin nga tani ko ang kaskadakal karay kay titakki no ang. Ay, na manok ah. Ay, na manok. Ay, na manok ah. Ay, na manel. Ay, na manel. Kung nagagagara mo. Ay na manok, ay na manok, ay na manok, sa mukula. O, pagkabasulak pa ikinimbaga. Kapuri ka, baliwat tan. Aming nga tingwan mi, manil tinagan na. Gunggunam nakabalis ako. Baliwat tan. Di ka baliwang. Ipakinap ti madlang people no kasano ang sigarilyo ti may nga mayaman. Mayaman. Wow. Mayaman ko ng may timat na sintrunan ti Grain. Kaya basta mayaman na natong nga. Kasi apong at sigarilyo iti may nga mayaman. Uyo po yung mo, tagor talikog ko. Sigarilyo ti may nga mayaman. Ay, sophisticado. Naglente daso, utang ko na tasa pang mayaman. Mayaman. Wen. May sapay. Ay na! Ay, nababtuwa! Hindi na babtuaw. Ilabaw! Abay ta na babtuaw. Nalangabot na amo ang iwa mo! Nagprasa mo. Kasano nga imat, sigarilyo iti bakot. Nga tumutungay. Kayo ka, tabaka-tabaka ka, tumutong iti ta, palapalan ta ka, binalsay. Nakumitungay. Hanga sugal data. Bisyo lang. Basta ka. Nasakit, tinakop na nung makatungit, ti bakot ka. Sige ka. Sigarilyo. Kasi ako nga, agtungit, iti bakit, sigarilyo. Sigarilyo, ti marigrigat. Ang ako maaw. Nangipageng kang pagkakakakakaw, pabulang ka ka pabulang. Ngaw ka nga, papabulang ka pa lang, yakakang, pupang kabulang tong. Walang kaso sa sosyal, mangang tibiggang. Kasano nga imat, kag sigarilyo, ti aglablaba nga babae, kag paspasuso ti anak na. Kasi apo ag sigarilyo ti maysa nga marigrigat, ag babae, ag lablaba, ag papasuso, ti anak na. Pisaw. Tuhok. Brush. Brush. Gulgul. Gogo. Brush. Pisaw. Tuhok. Brush. Brush. Puspos. Oh. Nagsakit yung beng. Nga ko ang gawa ko Tapapising. ako. Umpaw ko gagikuko nga. Ang gogo. Pagamaman nyo apo na talimudaw, di bakit? Naina, agpaspasuso lang aglablaba, matalimu dawan. O kanya nga ay. Ay, siguro. Na-stroke. Hamag. Na-heart attack. Haan. Naglutog. Haan. Nagurigaw. Hamag. Ay, papay nga kasakin na ngay kumano. Apit na natalimu daw, agpapasuso lang aglablaba. O kasi sakbay nga maitap di angas na kang kitim na katimbal nyaw di likod. Nalakay diag dutudaw. Lakay nga sususaw. Wen, na-dehydrate di bakit? Natsanan. Iso nga malamati kami na apo, narigriga nga puso taon, tilakay, ng tubig. Ang galapag si suso kayo pa. Ang asim mong bat, ampay na puso tayo ta. Kasano may karod mo? Datta nga aganak, ti may isa nga mayaman. Pagkalakon na kunya mag-anak. Tapos pangrigan ka raw. Alay. Aganak ti may isang nga mayaman. Wag. Kasi apong aganak, iti may isang nga mayaman. Agpipuya ti tablet. Nadakkel nga tablet. Capsule. Sinyan lang na. Ay nga po nga, pasalo mo kinyak na nagdakil nga sinyan. Mini, sinyan. Alay, agpipuya ti little sinyan. Iti pa na apo nagpasikal, inapot na apo yung pirtana, nabitak, tibibitak
sa kanan. Oh, darling, please call the doctor because the baby's coming. Ay, nasus. Social doktor pang mayaman. Pang mayama. Wen. Kasano nga imot, nga aganak, iti maysa, nga masikaw, nga nakaanak, iti awan or oras na, tanapan na malon di taltalaw. Oh. Diyan ka mo nangyari kanya na. Ika di Sige. taltalaw, masikog ka. Kasi apo nga ganak ti may sa anak kurapay, itimpultit da ni Manil apo. Ay, naawam mo ni Goryon. Ay, Nay na, may kuryo na ka nalakay mo. haan, dito. Ay, akong. Ay na, di ko na naawam mo ni akong talong nga yelo timpisok ko ti water jag tatakalagdigos ti agtanggadan. Di ko nagatras na midwa apo. Di ko na isalta ti tambak. Ay na, Gorya, ay akong. Ay na, akong. Ay na, akong agalaka ko. Na isalto kas ti tambak na anak-anak ko. Ngawan oras na akong. Ay na, muna ti matanan. Ay na, dadoy ti mata dyan akong. Bukol, ti utong. Ay na, akong. Ay na, nagurka na sumarulo ti ramay nan. 5 finger dato yung uyuso ko. Ay na, bulong ti pariya. Ay na, ay na, ay na. Datal, yung doktor ay na. Nagkamatan ti may isang imanan. Tabal mo ka. Kapay nga natapol ba? Huwag kanya speak ang bakla. Kaga nakagaraw. Agor ka, baliwan ta. Di ka baliwan. Inka mangala iti maysa nga baro. Pangala nga, ti baro tatta dito. Ijaya pa ba? Di nga banda may sama nga baro Baro ka, apo. ayaman talaga balasangan. Win, apo. Ladies, kailangan na kayo ng Kantaan apo. nilang apo, ti Premiuna, Kiss the Dancers. Angels, sininueva O, sa AJ niyo, Angels. makan. Tadi nakakumuplat sa ti kaya ko panalaon. Agoray Ha, ka. kasi ito pang mga lagi, babae. O, kapayap, mangiguyo ta garaw. No, at damot dagdan niya, panda mo pinalandran, ti masitas, kapilitan pa ilang manglikaw tao. Bumulog kami man ti may nga baro apo, ta kantaan nila rukno yamitim. Nga makabagkat ti balasang data, marus pinggi di paragpag na. May nga baro, mabali na po rin baro nga digos, baro nga sukat, baro nga balo. Nag-route ni uncle, kung walang taba, walang labuya. Agore bang kita, manong mabaling ayabang kakagisa mo. Lakas maka Amerika o long sleeve. Kuya kapet. Meron na inyo, nalika na. Atan! Wow. Abay, naturusok mo na nga dansar. Puro na daw nakabiro ng siyakaw. Ayan, palakpakan tayo nga po, ti Andres Bonifacio, atapang atao. Kung apa hindi yatakpaw. Wow, nagwapo. Ayan, artistahin ng balawang yan. Nababaw. Ay, nalagwapo. Mga tigos na ita. Ayan, Angels. Ayan. Naka-Valentine. Naka-red. Ayan, happy Valentine, belated. Anya iti Tagalog, English, Espanyol, Ilocano, Pangalatok. Dore anya ka na. Apay, tasaw nga kurian niya. Anya iti madaydayaw nga nagan mo ading ko. Alan, siya man ni Manels. Biro ka na. Agoray ka. Siyak na ni Inge. Urka. Biro ka yung Facebook account ko, Ang Manels. kade, kung kuna na lang data, pugos na ita kade. Manels Corpus. Di Manels ko Zia. Kasjay. Guwapo na kalit na Manels nakunod. Corpus. Kala nagkautanda kumo ka unod. Manot tawin mo? Ay, bainte. 20-20! Lahat Lahat ng ng klase! klase, 20! Di lahat ng klase, 20! At girlfriend mo? Ay na, single! 20-20! Lahat ng klase, 20! Kurang pa nga pang red horse. 20. Iso na mamang nayo na ng baram. Ayan. Iyam amuka ti ibang balasa. Wow, dagiti babalasa ka chismosa. Dagiti kismusa nga tumutungit na Wow. gansa. Dato ini baduya. Datoy ni Baduya. Baduya ni Alan. Alan. Ay! Aguray ka! Aguray ka! Aguray ka! Ang utok pa tayo imam inspeksyon. Nagpauy-oy po. Nangsag. Ang saw.
Amok lang isbwag, walang-walang lang. Tapos ipagpagpulot at... Inkiyak mo ba? Mapay ka natin lalaki nga namalpas ka mismo. Data, ni Baduya. Di ba? Hindi. Sinustinir mo di ba duyan? Si Jenny Rose. Jenny Jenny. Rose ni Alan. Ayan. Ay na, shake Ay, hands. aburay ka! Punasak pa eh. Napunasan na eh. Ata, ni Alan, ni Baduya, ni Jenny Rose. Ni Jenny Rose, anak iti maysa, may maysa nga anak iti maysa nga ama nga ado ti taltalon na. Ay, mayaman, adot taltalong da. Manalon ni amag na. Pero nalawa, titagada. Naglawa ti dagada. Wow. Naglawa iti paraangan da. Manong hektarya titagada? 24 hektarya. Oh, mabaling ka. Isaltana di upat. Manong nabatay. 24 hektarya. Insaltada upat. Manong nabatay. Isalata, saldada lang. Una insaltada mo lang. Bas dyan. Handa mo yung lako. Upat hektarya. Ay, dapat suy dyan eh. Pants beauty cream. Nagpipinas ka talaga taga Palawang ni. Kaslakan niya. Salsali naman yung bagbaginan. Nata, kaya titatangnan makiasawa. At dati nagana dyan. Bukato. Ada bukatot damom di bukatot. Reaper, bukatot. Lumabas na yung balay data, platot. Kasano mamagdat nga ito, landok mo, tidalik na, tanga. Di-thriller na. Data, kaya titatang na makiasawa dahil tuwing nga balasangan. Wow. Tamay may sana nga anak, lumakay ni amang nan. Awan mga sikaso, tagita nga mamanok da nga sabang nga otsinta. Utsinta, timanok da. Baka da, bainte. Mabaling ka karabit tapa, inal daw. Nuang da, sa nga pulaw. Inal daw ka mga silak sinanglaw. Nata. Sige, kansyunan na katimay sa Ilocano song. Sige, holding hands kayo ba? Holding hands. Nagkakura mo ka na. Nadurtok mag. Yaman ni ada karkarupa. Sino? Ito tirapi. Tokpang. Mansa maestro. May saka ang banaw at mag-asawa ka. Mag-asawa ka, di anak di manalot. Ang isa, tapos pa. Maganataw ka. Karado kayaw, matwat. Tingkati namin, nagrinig kayaw. Akin naratok kayaw. Arnado. Arat! At agtatrabaho ka matital-talaw. Nagagyo ka taltalon. Talay ka mga rumaaw. Ay, Among nagimang ti agraap ti parbangon Uy. siksikilan ti punubaw. sumkil ti punupo. Nanino na rin Miis ko noon ti chimpo. Malnaawan. Ti punubaw, numalnaawan. Nalaka nga itugkal. Nalasiksikil ti punda. Nagimang nga itudo. Kinapudpudot nga daga. Kaya tagraap. Ay, ay ko lang. Kaya na tatay kaan. Karikatan namin na crowd. Kaya matiaga punaw. Kaya na uri ubing ang muna kapunong. Kaya. Wow. Agarado. Agarado. Ang nga nga klase ti pagararado, kuliglig, wino di ay, ajay nuwang ka na jay landok, nagalagay. Diyan mo, basarado. Ajay. Ajay pagarado nga. Wow. Ya! Wah, tarot-tarot ang ginawa ng Sa agarado. ubot tinuwang. Kuliglig. Kuliglig. Pumulot kami malapo kapitana, ti kuliglig. Pangalala, iti kuliglig ka lang ang mga lalak. Nay na, kasanutan niya yung maamuan, ginalaga kumuliglig, no, hantang ay bumulot, ti kuliglig. Alang nga mga alak ang araw, tipi kuliglig ka, isturbon na kita ng tawag Ay pipuya. na, parami dati flyover, tanga. May 10 ka raw. May sambaw. Hawang ti kuliglig. Ay, amuray ka. Panlugom ni kapitana. Sige, sikat, ti kuliglig. Sikat, kuliglig. Makatoy. Guyot na ulit. Para-paraan mo tapo. Para-paraan mo dato.
kuliglig, barbaro, kubuta. Datoy ti pagiganat ni ata pantem nagalas. Sagbabain ti lagi tindaan tata. Ay na, Boxer short na dyan, papantaya! Boxer short, panti na niya, kupuksak kay karton na. Ang mata mo yung bagang bikon-bikon. Ang panan, kuliglig datoy, kubuta, surplus. Nagalas at paiso tatakas lang, pamguong na tapantem. Ganang tataw. Di ba, kuligligan. Ikatong mataas na. Pana? No, agarata. Nagpintas data nga kuliglig at bait pa. Tapos, makikita Agoray ka! makikita pa di punas di kuliglig kas na pagbuong. Dito ipay din ang paradom kinyak at karay warat tamtas nung sa magadak ngay. Sika natin kuliglig ka tamtaks. Gerka, nakapasa isuna ka din, Jenny Rose? May ka to nakapasa. Gunggunam. Anya ba iti kaya mo nga makita kanya na? Ay na, sika tagaradaw. Isu tagaradaw. Sika tagaradaw tata. Sikamot tagaradaw. Dati mo, isumot, titambak. Dati nga tambak, at dati abot, titakumaw. Dati nga abot, titakumaw, at nakalumang nga paltat. Kailangan, aradwong dati nga tambak, kanurumwar ti paltat, ipasidam kini bakit baw. Nga nung makita ang data nga paltat, bagkalang doon lang ka ang bila. Data. Lisyam jimuhon, bakang tukat sumatupar mo, marado, mapilkot asumok aradom. No, agarata. Nakapasa ka din. Nag-iiban ka ng Kapay nakapasa. Ano ay Sabay nakapasa. Kapay nakapasa. Subukang kapay may isa. May sapay. Makatoy. Tata. Datoy ni Jenny. Ay, ni Jenny. Ay na. Bagay kayo. Ang kaya tao, bagay. Data ni Jenny. Anak iti mangayaw. Ay, nalaingag kamol. Nalain nga kumamal si ka. Yun. Ay na. Among nagkamkammal ni Jenny. Nagdakkel nga paltat kas kadadalak makamkammal na. Ay, nakamula mo. Wow. Akamal ka ba? Ha? Eh? Wan. Ala, bakit ang makakamul ti buraywan na po? Sige. Subukan na kamanan. Nung kasano nga kumamal ni Jenny. Sige. May. May sakit ang panaw. Mag-asawa ka. Mag-asawa ka. Di anak di mangayaw. Ang isa tapos kwa. No, ang kapal. Ang kapal kayaw. Kadwa. Tingnan din namin ang krihing kayaw. Ang kintin na mo. Kaya Makan kigtot. naulaan. Napartak na kumamul tagiti tagabalawang. Napaspak. Napatultulan na asi ka. Alam niya kamatan, nagadong kapatultulam dajay pa'y mules. Among di mules. Sabay niya na pakadaan na po. Agparinig ka to yan. Padasan na tata. Ha?
mo niya. Well, gor kabilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Inam tiramay ko tungang. Inom tiramay ma. 1, 2, 3, Ingatong man. 4, 5, 6. 1, 2, palimlima mo. Nabati kay may isang ramay mo tunga. Haan. Inam. Panan. Padasan tano ka sa ano at kamang. Hineganam barokong. Yan ginarikap ko. Ampas mga nakakapal. Ampas ka nakakabot niya. Biris ka na lungsaw. Ay na. Panan. Hineganam barokong. Hineganam barokong. Ay mababain ka. Hineganam barokong. Wala na. O masidugan na yayatan. Hineganam barokong. Ay mababain ka. Anya tibaba tibarukong. Rosok. Rosok. Sige. Sige ganam Jenny. Ganam rosok. Rosok. Syapot na. Ay mababain ka. Papabatata. Ganam rosok. Ay mababain ka. Ganam rosok. Wala na. O masidugan na yayatan. Ganam rosok. Ay mababain ka. Anya ti baba ti rosok. Pusong. Puso. Ay na. Ay Pusag. pusag. Ako rin ka. Diyan marikap yung pusag na. Na! Namat na nata pusag mo. Kaya Katagtaga. naina katagtaga ka lang ka mga laukot ka muna tayo mulang para kagugot pa sige, ipusig na ka naman Pusag. O, sikat yung mangigaw. Sige mo daptajin. Baka sulto ko sa niramay ko. Mapagpulanan. Hinig ka ng pusig. Pusag ka ng pusig. Hinig ka ng pusig. Pusag ka ng pusig. Hinig ka ng pusig. Wala na. Umasidugan na yayatan. Pagka na ng pusog na. Ay mababain ka. Anya ti baba ti pusag. Ate. Ay. Nagpaspas nga lang ibaga. Atat na atatan, imbaga ng tagka na. Pos umpay mo ta! Pusumpay. Hana na. Data ti pusog mo na datoy, datoy, Tata datoy. batang pisintron data di pusong. Pusag, Pusag tapos pusong, tapos tag. Ang tatag. Sumaruno di pusong. Ah, Pusong. pusong. Sumaruno butones. Butones. Si zipper. Tapos, letag. Tumalan na ka. Pusong. Oh. Alain ka na yung pusong na. Hinig ka ng pusong. Ay, lo, hinig ka ng pusong. Ay, lo, hinig ka ng pusong. Wala na. Katulangin ay ayatan. Hinig ka ng pusong. Ay, alo. Tatan. Anya, te babate pusong. Isang tekong konada po. Nga, kay tinganan. Narigat niya ibalik kasi. Doon ka sa kabila. Siya mo to. Assuming mo dati kaya naman. Managpatigo. Managpati ko niya number mo. Panan. Basta, apay nga tayo sisiraan. Uri ka pa. Hintay na lang. Hineganam. Dama alat na. Basta, tuya mo ta. Ang hababali niya hanap bumingay.
Hindi siya umuti kaya nangamang karaw. Mapaplatter na ka, siya kano kaya nangamang karaw. Kana. Agar ka. Agar ka. Enegalamti. Amo nga aputo. Agore ka, paingat ka kau tumaya kau tu mamaut. Eneganam. Mo first. Eneganam. Tatay padiguna, tatay paidamnan. Aday miimo na nga handa to imaw. Sasaya, Apa na aputon nga ha? sasalaan mo. Gure ka. Eneganam. Nay, galata. Eneganam. Imamog na! Hindi alam ba ka ba? Dati di kong kuna ko ngay bagbaga mangagasal. Nagbasi niya. Matayo dita. Ay kaya ko lang mapapisi. Ako rin ka! Hanggang iso'y pasawa na datan! Dato yan! Ito, kato. Nadursok Matay! Handa ka kayo kukwan! Da kami tinapaw! Ang kami pa nakapapot, nakapugi day! Nakaununan. Mati tadi nga naramid kanyak natala na kasayay. Tagtagi ni po tayo po. Nuray siya ng maya ginaramid mo ah. Uri no may tagtagi ni po apo. Ulitan to na na. Ulitan to damdama jaya na. Nabalbas ta ginom. Tabagay ta inuman tita ni. Wan, mano yang case nga rin host kayo langam. Charot. Kiss lang ako kargana. Case lang nagbutyan. Empty bottles. Dati man ni Sherin. Oh, Shiri. Anak iti cowboy. Ay, cowboy, nalaing nga sumakay. Anak ti cowboy. Sika, nalaing ka mga sumakay dagiti animales. Una, Anya dagiti animal nga nasa kayamaw. ato da. Ibagam. Ato da lang tayo. Ibagam. Anya ko na damdamagan tayo ng batik pinuato. Anya. Dakang ano ah. Baka nga nuang nga. Anya ajay, asurtag. Laok. Balyo. Na! Pakalyo ko na yung mabagla pa di mata na kanya! Ang mga nauyaw dataw! Kabalyo ko na yung bulaga na di mata na! Sana ilang ta kanya. Sabihin lang doon na ba? Osto-ostaw, nakadok kabalyo na! Wen. 50! 50 ti kabalyo na! May ka 51 na! Data, subukan na kamanan ni Sherin nung makapasaka iti pagsubok na. Wen. Bumulog kami man ti kabalyo yung kapitan! Oh! Awan ti kabalyo ni Kapitana. Kaya nga, Talang anong ka mga alagang kabalyo na timak kita tatang plaza makakog mo. sige, saul ka nga saul. Sika man